Ani gisaway ganina sa uban. Ang kanang suroy-suroy sugbo gisaway mo na sa uban gud. Ang ubang mga mayor ana ni saway pero tungod kanang si Gwen man ang gobernador, so wala sila mahimo. Mosunod na lang sa gusto ni Gwen Garcia. Pero kanang nakadungog ko mapar nga ang ubang nga mayor gud wala mo gud mauyon na ng suroy-suroy sugbo kay nagadugang raman guna sa gasto sa kanang. So mayong adlaw kanatong tanan o welcome back sa atong channel. Og daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Og daghan kayong salamat sad sa inyong pag-subscribe sa akong channel. O sa akong mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par kay gusto magyud ni Gwen Garcia ang suroy-suroy sugbo ko no ipadayon gyud. Ngan usamay na aning suroy-suroy sugbo mga par nga gusto magyud nila nga ipadayon gihapon ang suroy-suroy sugbo. Nga unta ang kanang suroy-suroy sugbo ang malipay ana ang katora man sang maka atin-atin ana ang makakuyog-kuyog nga ana. Dako kayo nang gasto mga par kanang suroy-suroy sugbo, dako kayo nang gasto. Gani gisaway ganina sa uban. Ang kanang suroy-suroy sugbo gisaway mo na sa uban gud. Ang ubang mga mayor ana ni saway pero tungod kanang si Gwen man ang gobernador, so wala sila mahimo. Mosunod na lang sa gusto ni Gwen Garcia. Pero kanang nakadungog ko mapar nga ang ubang mga mayor gud wala mo gud mauyon na ng suroy-suroy sugbo kay nagadugang raman guna sa gasto sa kanang. Pero ang katong ubang mga mayor dili na lang intawon maningog ang ubang mga mayor kay kanang mahadlok lagi sa ni Gwen. Kay si Gwen lagi ang gobernador. Kung di sad ka mo uyon sa pamagi ni Gwen, loy sad kay mong lungsod kay wasad kay kanang budget nga madawat gikan sa Kapitolyo. O para sa kuha lang mapar nga ang kanang gigasto anang suroy-suroy sugbo. Kaya ang kanang suroy-suroy sugbo gud sila ra mang makwartahan mo maka maka benepisyo na ang katong dili man na sila makarelate sa mga usay kuan sa mga pobre. Kaya mga pobre in town ang kanang untang gigasto anang suroy-suroy sugbo kay dako-dako magyud ang magasto niya na. Mas mayo unta nga adto na lang unta na ihapak sa mga hospitals bitaw. Ikon ba ipundo sa hospitals ba? Kay wala man ta mangandoy, wala ta magampo nga masakita, wala ta mangandoy nga kanang ma-admit ang hospital, pero kanang dili man gyud na malikayan nato kay mga tao ra man ta. Dili gyud na malikayan nato mga par nga masakit gyud ta kay dili man ta robot. Ang makina gani mopalyar pa man. Unsa pa kitang mga tao dapat ipundo unta na sa mga hospitals ikuan na usay pamaagi ana nga to para ang mga pobre ba makabenepisyo sa mga pobre nang makatabang sa mga pobre. Pasada ba kaning uban nga balaod nato karon sa mga hospitals bitaw kanang dili sad patas ba, dili sad patas ang uban nga ang pamalaod sa ubang hospitals kay kanang ako na observe gyud na nako mga hospital sa probinsya kay ang kanang mga ubang hospitals na ay mga private rooms na sila yung mga private rooms mga par, pero nganong ang makwartahan ang mga tubig-tubigan nga maoro may makagamit niya na aircon pa na ang private rooms. Unya kung ikaw gani pobre ka dili ka kaabot ana nga rooms, adto mo tapukon mo nga to sa usa ka kwarto porteng daghana nga to sinardinas pa ang mga pasyente nga to. Pero kung ikaw kwartahan ka maka-afford ka sa private rooms, sa ato ba dili patas ang panggobyerno kay pobre ka, murag dili ka nang ba, murag kag dili importante gani kung kwartahan gani ka adto ka sa private rooms ibutang. Walay lain na makasagol nimo adto kung di ikaw ra gyud. So mo nang makaingon sa tabang nga dili sad patas ba kay dili naman na gyud ipatas tanan. Nga pareha ra man da
mga tao. Parihara man ta nga nanginahanglan. Dapat ipatas na lang o dana, pobre man o dato. Kay loy kay itong makaigsunan sa ubang mga yano nga mga tao nga mato hospitals kung dili ka afford sa private rooms ato magtapok sa rooms nga portin daghana sinadina sa gani unya nay ubang mga rooms nga bakante dili magamit kay nga naman ang makagamit ikatormang mga kurtahan katormang maka-afford ang uban itaw nagsinadina sa pika sa rooms kay lagi mga pobre. Unta ba kanang makita unta ganina sa atong babalaod gani nga hatagan sa importansya ang mga pobre ba kay luoy sad kayo baya abi kay pobre man dili na makagamit sa mga private rooms. Kung pobre gani tapukon sa usa ka rooms nga porti daghana. Kung kwartahan gani papilion pa asa nga rooms nga imong ganahan aircon pa. Unta ba kanang tagaan ta o unta ba nga naay patas nga panggobyerno sa atong hospitals ba. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta unya. Palihog og subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video.